Mga igsoon, mayong gabi niyata sa atong tulmanon nga atong katinawan sa pagtuong katoliko dinhi sa DYRF Radio Puwersa o ato ni gablihan sa pagampo sangan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos langitong amahan, Yahweh, kansa nga nagkahulugan og way sinugdan og way katapusan. Og sa ikaduhang persona nga mo si Yeshua, Jesus, nagkahulugan siya nga manunubos. Og Espiritu Santo, Paraklito, way sinugdan og way katapusan, maglalamdag og manalipod kanato pinagi siyang gahong mukaalam. Langitong Santissima Trinidad, nagatuog, nagasalig kami sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak, Espiritu Santo, og mangayo kami sa lamdag, gasa sa pulong sa Diyos, nga makatunan na mo ang iyang kahulugan og pagtulunan, nga ngay masayran sa among kaigsunan, labi na sa naminaw, nga taga ni mo Ginoo, o grasya sa kaalam o gugma sa imo mga pulong. Amo sang gihangyo ang langitong amahan kay sa Salmos 46:9, ningon siya, ako ang makapahunong sa gubat. Daghang mga nason nga maniulbo na ang gubat, mahal nga Diyos. Ug daghan kay nangamatay, mga bata, mga babae, mga tigulang, ug mga sundawsan. O kini mo'y tilimanon nga dili maayo. Kaya ikaw man ang kinabuhi, ikaw ang kalinaw, ikaw ang kalambuan. Kung ay kinabuhi, way kalinaw, way kalambuan, mumando ang kadautan, mumando ang yawa. Mo sa Ginoong Diyos, sa tagi kami, o pagtamod sa imong Espiritu Santo, nga kami gasahan nimo sa Espiritu Santo. Aron mga among mga pulong giyahan nimo, ngamong tinguha tultulan nimo, ngamong tuyo alang kaluwasan, Ginoo. Ug amo sang gipangayong panabang ni Santa Maria Birhen, inahan ni Jesus, kinsa dalaygon, kugihan, putli ug matarong, ug kimutan kay siya sa Dios. Og mahangyo nato siya nga motabang sa atong gipangayo siyang anak. Kining tanan atong gipangayo sa ngalan ni Jesus, Ginoong manunubos. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon ni ata sa atong tulumanon ang New Creation Servant Community nga taas-taas naglantong sa pagpangalagad, evangelization, healing, counseling, and likewise seminar of Life in the Spirit Seminar. Mo sa dalaygon ang ilang mithi ug tinguha nga masabwag ang gahom sa Ginoo, gugmas Ginoo, labi na sa iyang pulong sa mayong balita. O gikan pa sa atong talamdon, may gugmaon og doon ay hiyas sa pagka mayong mo wali ang iyang holiness si Julio Rosales. Patay na. Pero nagsugod ni sa 82 to 86 hangtod karon ang iyang pag-agak kay ampo magyapon siya para sa iyang gitukod o gitinguha kining New Creation Servant Community Santo Rosario Parish Chapter. O niya atong mga pagtamod, atong mga pagpasalamat sa mga servant leaders nga kunwa sila dili maugda, di magpadayon, dili malambuon ang New Creation Servant Community nga gigamhan sa Santos nga Espiritu. Atong presiding head servant, Sister Brillia Albao. Formation head servant,
Sister Jeneline Labrado. Ministry Head Servant, Sister Maricor Maligon. Prophetic Servants, Brother Romeo Yenes, Sister Jezebel Yenes. Ato sa mga pangaliw po pagampo nga ang gasa sa kayuhan sa panglawas o panalangin sa pamilya ni Brad Romeo Yenes, Sister Jezebel Yenes. Dong Rumi. Ya sa kingly servant mao si Brad Ray Albao. Priestly and liturgy servant si Sister Susan Albur. Ya ato dayong ipaybaw uban sa ato mga pangaliyaw pagampo sa pagpangayo sa Dios kay nialin siya sa kalibutan ngadto nas kamot sa Dios yang kalag espiritu si Dr. Susan Albor atong giampo usa sa magkugihon kayo mahatagon kayo siyang hunahuna o pangalagan ngadto sa Dios siya tipik ug bahin sa New Creation Servant Community. Mga pagampo na to, Sister Susan Albor, Doktora Susan Albor. O niya, Community Secretary, Sister Hasmin Arceles, Admin Custodian Assistant, Sister Gina Belicario. Niya sa Worship Ministry, Sister Jacel Lodonia, Music Ministry Servant, Sister Christy Agas. Niya din kaluyos Ginoo mananoy mayo kay tingog nga moawit sa mga lawiton nga espirituhano ng Diyos nun. Sister Christy Agas. Niya sa Healing and Counseling Servants, Brad Espiridion Iting, Sister Ada Iting. O niya sa Prayer Intercessory Servants, Sister Christy Agas. Niya gyapon uban nato. O yang kaabag Assistant Sister Josephine Lee nga niya gyud kanunay sa atong programa dinhi sa DYRF Radio Puwersa. Teaching Ministry, Brad LB Sinita o Sister Chris Sinita. Bible and Catechesis, Brad Alex Basig. Huwag duha kung walay mga kaulian sa daan, padung taon to din uban sa mga kauban. Ligdong buotan mapambiton, Brad Alex Basig. Ya, Temporality Team Servants, Sister Josephine Basig, Sister Cypress Velasco, Sister Josephine Lee. Sa Wisan Men's Ministry, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy, Transpo Ministry. Technical Ministry, Sister Jacel Lodunya, o si Brad Joseph Bargayo. Si Brad Joseph niya gyud uban nato karong gabi una nga may kayong mo paambit sa mga pulong sa Ginoo o batid siya sa pagngalagan sa atong communication system. Sa Food Ministry, Sister Golda Cabalda. Ya, nasgawas nga kanunay nagampo nato nga mulampos ang apostolado sa New Creation Servant Community, Sister Nani Kandar, Sister Nani Kandar. O sa Couple Cluster Servant, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Ya sa Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Servant Cluster, si Brad John Nalin Lanik. O niya, Youth Adult Women, Nangulo Sister Almira Belicario. Youth Adult Men, si Brad Reinhardt Lazaraga. Usasad gyapon ka sakop sa New Creation Servant Community nga nagalagad kanunay sa Diyos ug sa mga buluhaton sa New Creation. Nga mo si Brad Jesus Sinisa nga mihalinsan ngadto sa kamot sa Ginoo kay kining Catholic Charismatic members ever ready sa mga pagampo
nga may nulsulon, mga pagampo para sa uban, mga buhat sa kaluoy, ug labi na gyud sa counseling o sa evangelization. Ang labing importante sa nilang buluhaton mao ang seminar sa New Creation Servant Community, Live in the Spirit Seminar. So, mo ni mga igsoon ang atong pagyukbo sa mga servant leaders sa New Creation Servant Community, Santo Rosario Parish Chapter. O ya, mubo na tong pagpaambit pagpahibaw nga karon Marso 4, 2025. Gisaulog, giablihan na ang ngalan na itong Kwaresma. Pinagi sa pagsaulog sa Miyerkules sa Badles. Niya, sa mga kasimbahan ng Katoliko karon, doon ay misa, o doon na sa pagmarka o krus sa agtang sa matagusang manimba. Memorare nobissima et in eternum non peccavis. Ay kaduha, dawata ug tuhoy ang may balita. Ang primero kanang memorare nobissima et in eternum non peccavis, mao ni ang pagpatik o krus sa atong agtang niya, ilang ustang maligong makuha ra sana. Pero ang mensahe mao ni nga pinumduman ta nga musugotag sa dili, man is not really fully dead. Ang usa ka tawo mamatay, uwa siya mawagtang. Ang iyan ang lawas. Matod pa si Ecclesiastes 12:7, unsay kamatayon? Ang kamatayon mao nga ang lawas mubalik sa bugsayuta, pero ang espiritu, ang kalag na espiritu mubalik sa Diyos. Ukok man na yun. Hebrano 9:27, itudlo kining pagtulorana matud pa sa Diyos. Nga once kamatayon, hukman na ng tao, ngatong kalag, ngatong espiritu. O giklaro, gitindaw pag yan ni San Pablo sa 2 Corinto Kapitulo 5, 8-10. Ngamingo San Pablo ang atong lawas bayanan ra sa atong kalag. Biyaan na to atong lawas. Pero atong espiritu kalag, hukman na si Ginoo. O madawat niya ang ganti, siya mga buhat nga maayo og pagkamapinugnanon siyang kugalingon sa dinhi pas kalibutan. Uban pas kalibutan. Ayang kalag. Uban sa Ginoo dito sa langit. Ang makasasala nga uban pa sa lawas, naghimog kadautan og kasalanan batok sa Dios og siyang balaod, silutan sa Ginoo. Sa mga buhat niya uban pa sa lawas, sa dinhi pas kalibutan, adto din sa dapit. Kuno galing dagko kay mga sa wa niya hinulsuli, may impierno siya. Silut kayong way sama sa kainit o nga dili pagin matapos. So maura ang pagpahinumdum ka nato ning panahon sugod sa Kwaresma nga ngano man kay kining buluhaton na nagsugod sa buluhaton ni Kristo siyang kasakit, iyang pagpakamatay aron maluwas ta. Wala na sa Roma 3:23, ang tanan nakasala og nawad-an si Maya sa Dios. Ang tanan nakasala nawad-an si Maya sa Dios. Usa ang gipagawa sa Ginoo tungod kay putli nga sudanan sa labing balaan nga anak nga matao ug musud sa tiyan sa kainahan nga sa gasas Ginoo diha ang kalinisan siyang kalag nga mao Santa Maria o pil kitang tanan makasasala. Pero sumpay ni ana niyang Roma 3:23 nga ang tanan nakasala nawad himaya sa Dios. Gihatagan kita sa dakong pasaylo pinagi sa pagtubos ni Kristo og siyang dugo kamatayon
Mapasaylo ato mga sa uban sa grasyang ihatag nato gikan niya. Muna usa ka kalipay sa kamatayon. Kaya nga to na manglawas mo'y mamatay. Ang atong kalag ka espiritu man dili mamatay. Ug makatagamtam dayon ngadto sa langit. Kaya ito mga igsoon nga uban, no? Non-Catholics, may kasi, no. There is no judgment yet. Ang hukom sa kinaumong iyang ikatawang pagbalik, hukman ta. Kung mabasa na sa buhat 10, 40-42, nga igbalik ni Jesus, muhimo siyang paghukom sa kalibutan, katawan. Yawa pa may, paano balik si Kristo? O pa'y nalangit? Wa pa'y nakadtog langit, matod pa ni Kristo. Sa Juan 3:13, ningon si Jesus, walay usa nakadto sa langit gawas kanako mananao gikas langit. Yang anong nana may nalangit ninyo? Mao na dakong sayop. Mao na dakong kalapasan sa doktrina nga iyara sa tao. Dili iya si Diyos. Sakto ba na sila? Dili na saktong nagsulti niya na. Kay nasulat man. Nasulat yun. Asa mabasa, pinadayag 11:12. Ganun ay duha ka balaang propita nga naghalad silang kinabuhi sa kabuutan katarong pagkamapugnanon o gigantihan sila sa Ginoo. Human sila mamatay, nadungog sa mga magtutuo sa Diyos, nadungog nila ang tingog nga nagingon alang niadtong duha ka propita, saka kamo sa langit, ug silang duha kadtong propita nakasaka sa langit. Nakita nila o nakitaan sa sila makaaway din ni siyutan, nagatutok nga sila gibayaw nga tos langit. Sunayan na langit. Kanang humingon silang huwahin na langit. Gisiya na lang ng imong Biblia ang naa kay Biblia sa pinadayag 11:12. Tingog gikan sa langit, namulong nga tos duha ka propitang namatay. Saka kamo sa langit, saka sila. O gikonpirmahan siya sa testimony of St. John sa mabasa. Naas pinadayag 6, nabing ito sa Diyos, nga sa paghumad sa ikalima kasilyo, gihubad sa Diyos ikalima kasilyo, nabli ang langit. O matod pa ni San Juan, nakita ko ang daghang makalag sa mga martir, mga santos nga nagpakamatay kang Kristo. Ubo sa altar, hilabihan kadaghan nga nagdaig sa Diyos o nagampo pagani sa Diyos alang kanatong mga buhi o kini sila maong gipamatay din ni siyuta tungod sa ilang paghalad, sa ilang pagsugot o pagdaig ni Kristo Jesus. Thousands of thousands people killed by Nero. Mingon ba lang nga, ang nagdiktar ko na nato sa itong tinuwan sa Nero, dili na tinuod, bakak na gisulti. Pasahang history. Nga sa tuig 64-68, upat ka tuig ang kabangis ni Nero patok sa Iglesia Katolika. Tanang Katoliko nga Kristyano patay. So thousands of Catholics killed by Nero in different ways of killing. Ang uban gipatay pinagigispada, ang uban gipakaon sa leon nga nagpuasa, ang uban gipanggapos sa kahoy, giaplasan sa mga duga sa kining mga kahoy nga musika. Sunog! Labi naghana. Mao na ang testimony of love for Him. Nga dili ka mahadlok sa kamatayon. Ang usa ka tawo nga andam, usa ka tawo nga nanghugas na siyang galag, gibiyaan na niya ang sala, o gidawat na niya si Kristo, labi na siyang mga pulong, labi na siyang lawas sa ngato makalawat. Dili ka malisang sa kamatayon. Magpahiyom ka. Nga naman, kayang Ginoo musugat o mudas tanang kalag nga namartir, nagpakamatay tungod kang Hesus. Yan ang dadon sa langit, aron sila magpuyo, wala na'y kamatayon, di na matiguang, di na masakit, wala na'y kagulanan,
magpuyo sa kinabuhi ug kalipay nga walay katapusan. That is heaven. 1 Corinto 2:9. O sa ipong ni San Pablo, wala pa makita sa atong mga mata ang katahom. Wala pa madungog sa atong dunggan ang huning matahom sa langit. Ug wala pa nato batia sukad sa itong kasing-kasing kanang kalipay nga ilabihan nga matagamtam nato dito sa langit. Mo nang gisulti ni San Pablo, wa pa makita sa mata, wa pa mabati sa atong kasing-kasing kanang giamdam sa Dios nga kalipay. Niya itong nagpakamatay alang kadiya. So, thousands killed by Nero. And early Christians did not fear, wa sila mo hadlok, kaya ningon sila, kanong madlok punta, kuyog na itong Ginoo, kay bispira sila kamatayan, mapakita ang Ginoo. Ayaw kahadlok magapatay sa lawas, dili makapatay silang inyong kalag. Kayo man sa inyong kamatayon, dadoon ko mong tanan, uban kanako dito sa gingharian sa langit. Tiyaw mo na, lipay kay mga Kristiyanos mamatay, kay mukuyog na sila ni Jesus nga to sa langit. So mo ni nga itong pahinumdum karong adlaw, Merkulis Badles, Memorare Novissima de et in eternum non picabes, hinumdumi tao nga biyaan imong tanan. Imong bahandi, imong kadungganan, imong mga properties, mga yuta o uban pa, mga salapi nga di na masuod o kahon ang imong mga bangbuk sa salapi, pero di na ito madaay. Muna nga, dili batiyo nagtao o kahadlok pisan gamay na lang kung naandam siya. Unsa man ang upat kadadangatan nato nga ninguman hinumdumi ng imong katapusan. Ang atong hinumduman mo ang kamatayon. Malikon na to sa Ecclesiastes 12:7, mingon ang Ginoo, kung mamatay ka, ang imong lawas mo'y mamatay. Ay imong kalag o espiritu, dili mamatay, kuhaon ko na. Dadon tagas langit. So, mo na ang kamatayon. Yahuman sa kamatayon, masaman, hukom, judgment. Human sa hukom, makita na natin duha ka daan. Daan padung sa langit, nga dito mapahiyumon si Jesus nga nagbuklad siyang mga bukton paghangup ka nato dito sa langit. Ang usa, daan padung sa impyerno. Nga matod pa, ang daan sa impyerno, doon ay pultahan. Pultahan pagsulod, pero ay pultahan sa pagawas. Forever. Walang kalikayan ta ang impyerno. Samtang niya patas kalibutan, di man lumalabay, mubura ng atong pagpuyo ng kalibutan na. Pero mans kamatayon, forever, wa na'y katapusan. Trillion of years that would not be ended against eternity. Kaya ang eternity, mupuyo ta sa walay katapusan. Muna karong adlaw ang Miyerkules sa Badles mo ipagpahinumdum ka na to. Markahan tag cross diya sa atong agtang o mingon ng pare, believe the gospel. Tuhuing mayong balita. So may sabot yan ang tuhuing mayong balita. Ang mayong balita, mao nga ikaw makasasala, kita makasasala, limpyuhan ta sa dugo ni Kristo. Ug sa diha nga malimpyo na ta, dili ta madlok sa kamatayon. Maigsuon, mao ni atong pamalandong una sa atong New Creation Servant Community ni atong programa. Uban nato ni Brad Aling Bacalso sa mga Catholic lay ministers nga kugihan kayo mo itong subukin. Niya sad si atong pinangga kayong si Brad Bri Albao, Sister Brilia Albao iyang kapikas. Niya uban nato. Niya sad si Ricardo Resane. O niya, samtang nagpaabot patasuban atong tagdon si Ricardo Resane. Salamat Brad Sok, maayong gabi Brad Sok, diri sa New Creation Servant Community ug sa tanang naminaw sa atong ug nagtan-aw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia Brad sa Mateo 5:44. Pansultihan ko kamo
higugmaan yung mga kaaway o pagampo kamo alang sa mga taong nagpasipala kaninyo. Sa Isaiah 1:24, busa ang Ginoo na labing gamhanan sa Israel. Mingon, ipahungaw ko ang akong kasuko nganha kaninyo. O panimaslan ko akong mga kaaway. Akong pangutana, brad, na ipahigugma man ka sa Dios ang mga kaaway diri sa Mateo 5:44. Apan sa Isaiah 1:24, panimaslan lagi ang mga kaaway, brad. Palihog ko na patinawa, brad Sok. Salamat kayo, Ricardo. Risanisi mong may nga pangutana nga gikutlog yung ka sa balaang kasulatan sa Mateo 5:44. Kaningon si Jesus, higugma agad yung kaaway. Buhating maayo inyong kaaway. Kung yung kaaway magdumot, masilag, magapong mga buhat nga gilad, paslig maayo. Hatagi, kuno sa imong igasa nga maayo alang kaniya. Kay may kalagmitan pinagisgasas Ginoo nga matunaw rang batuon niyang kasing-kasing. Ang nagbagang kasilag bato kanato maugdaw o siya muyukbo na o pagdawat nato o sa kay higala dilang higala igsuon kung higugmao nato atong kaway. Doon sa kamigo nako si Brad Rodi Rakasa mingon, Brad Sok, higugma ang kaway. Kanang yawa, kaaway man na nato. Ato ka nag-i-apel pakigugma. Naku dili kay nagisigutas Ginoo tao man nga ito mga kaaway. Ato igugmaan na ito pasiluon. Ngunyan, wa sa'y kapuslanan ang atong pakigugma siya wa kay yawa dili mo bawas og gugma sa gugma. Non amor, kun amor si paka. Dili mo dawat si Satanas na ngaon sa'y maayo nga itong ihatag nga ito kaniya, basalan niyag dautan. Dili maayo. O dili na saan mo usab ang iyang kangilan. Kahuman siya hukmis Ginoo, ang iyang kangilan, walay katapusan. Busa, excluded of our love for the demon. Nga itong higumaw ng itong kaaway, bisag unsa kangilan. O niya, nga mo lagi nga ningon si Jesus sigugma ang kaaway pero nausapan ang decision sa Ginoo kay si Isaiah 1:24 ningon man nga panimaslan ko sa akong kasuko ang mga kaaway. Kana dili na ordinaryong pagkasulti sa Ginoo. Na sa Lucas 9:27 nga kung espada magasilot kanila espada sa Ginoo. Sa nang espada dili na kanang igtitigbas kundi ang iyang pulong matod pa ang pulong sa Ginoo. Sa Day of Judgment ang gamiton sa Ginoo paghukom mga pulong sa umauna ang panimalus tugbang sa kadili may nulsulon tugbang sa makanunayon nga kangilad sa tao. Tunay kung hitagbuan nga batanon pa man pero sakit kay nga kung dughan kay ingon siya ako, ibiyaan ko sa mga asawa, nangitaglain, mangita sa kuglain, naku, ay kalimut na sa Biblia. Nga kung nang imong asawa na napaw, ayaw sa pag sundang niya ang buhat, nga makapaimpirno niya. Dili, masaman nga akong lawas, nga pati yung magyug kaulag, magmasturbate ko, ano ba, in-English niya, ayaw yun. Ayaw pag-una-una. Kaya kung muna yung huna-hunaon, hinumdumi, gigapos ka na ni Satanas. O ka ng pagkagapusa, dili ka kapalugak, o paglugti sa kadina, gigapos ni Satanas kanimo. Only the light of Christ, only the blood of Christ can break out the chain of slavery ni Satanas. Wala yung pagsulti niya na. Kung ang imong isaligan ang pagtagamtam sa lawas nun nga kalipay, hinumnum may baya, mausap ka. Kailan na may edad di mo karon? Nung siya 60 na,
hapit na, gidada kag armas mo na bala. Bot sa bot, mawala na ng imong kaulag, bisag unsa nimo kaibog so sa kababae, bisag maglugos pa ka, wa na kay ikabuga, kay natapos na ay imong nganlan og period, something that your body can enjoy the pleasure of somewhat carnal act. Marayaw na kuno na. Kaya mo tra panahon nga, mawag yung kay gana na busa karon ay kalimti. Biyain na. Kay wag yung kakaibaw, nusa ka mamatay. Hinan ako siya, ako god, sok, katilaw na ko, ngilits kamatayon. May gani kay period pangyatak, I mean, kama, dili pa period. Wala mga kinanglan yung ka magandam, tuo lang. Ana na ka magkabog sa magkalilisan tungod sa kainit, sa kayo, kahangtod-sangtod din sa impyerno. Di ka mag-usap. Inaus mo ni mong nahon na nga gusto gyuganan. Lawas nun nga kalipay nga muaw, mahupas naman na. Kunya niya, Bradaling Bakalso, ato sang paminaw. Bradaling. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo ug may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa moabot ni natong Sibya ni atong istasyon DYRF Radio Puwersa. Brother Sok, sa mga gisgutan nato nga mga gabi sa atong pag-studio nga gipadala nga pangutana sa kauban natong lay minister, mahitungod yapon sa Bible, matod pa niya sa imong tubag, naminaw siya, o ang iyang sunod nga pangutana mao ni nga ang Biblia wa man ka ni maabot nga gikan sa langit o manadaan. Ang pangutana, kinsa may nag-arrange siyang chapter o siyang verse. Palihog ko no, brother, so kay atong mga kaigsunan diya nga mga lay minister, naminaw sila aron masunod nila ang mga pangutana nga ilang ipadaan ako. Salamat kay Bradaling sa imong may nga pangutana. Kay ang tubag niya na naasbalang kasulatan, naasan sa history. Ang una mao nga ang Biblia dili usa ka ready-made book coming from heaven and given to us through an angel. Ang pagkahupot na to Biblia dili kay ang Ginoo nagsugog anghel ba nga dad-aning libro ha. Kaya sa kanay kabalaan nga libro. Muling libro sa kahayag, libro sa kamatuoran, libro sa kinabuhi. And this book will testify myself. Mao ni mo pamatuon na kuning libro ha. Wa mingon na atong Ginoong Kristo. Yun sa maday pag-abot ka nato kini balang kasulatan. In God's way. Sa pagi sa Diyos. Naa sa Jeremias 36:4. Mingon si Jeremias na dapat na ko ang pulong sa Diyos. Ano? Kay gitawag ko sa Diyos o siya misulti ka nako siya mga pulong. O mingon siya, paminawa ang akong mga pulong. Idiktar ko kini kanimo. Kunya, si Jeremias, nag-andam sa ni Baruk, kinsa mas Baruk, iyang eskribente, iyang sekretary, nga batid kay masuhat niya, may kay dunggan. Bot sa bot, makapaminaw gyud o kuman o diktar sa Ginoo sa mga pulong, iya sang ingna si Baruk. Isulat na o gisulat ni Baruk sa libro. Asa mabasa? Jeremias 36:4. Sa usa ka lain nga propeta nangingon siya si Isaias. O nga Ginoo mihunghong kanako. O katong gihunghong niya ako sang isuwat. Si kuana san propeta Isaias 14:22 siyang libro. O niya si San Pablo sa 1 Corinto 14:34 ningon siya kung doon ay magsamok-samok, doon ay manghimaraot, magpanghimakak sa akong gisuwat, ingna sila. Nga kanang akong gisuwat, dili na ako. Gihunghong na as Ginoo kanako. Ug ako nang gisuwat. Kasi nagsulti,
San Pablo nga 1 Corinto 14:34. Kihunghong si Ginoo ako nagisulat. So mauna ang mga nasulat nga lahat balang kasulatan from the prophets, from the patriarchs, and some of the apostles of Christ had written the book. Ila mga pulong gisuwat o ilang giayag niya sa Encyclopedia Collier's Encyclopedia Volume 4, page 116. Nagingon nga ang Biblia niabot ka nato nga gisugdan sa niyadtong sa Hamnia sa kadapit sa Israel, sa Hamnia. Mga 200 katuig wala pa i-deklarar formally, officially ang Biblia. Sa Hamnia, doon ay mga Hudiyo nga maalamon. May bago musulti Grigo, kasabot sila sa Hebreo, kasabot sila sa Aramaic, Alcaic languages, kasabot sila. Ug nagsulat sila sa libro sa Daang Tugon. O ginganlan ng libro haw, Septuagint, kay 70 sila kabuok. Pero ang sa may lang gi-translate, katurang Hebrew, Aramaic, o Alcaic, may lain. So, gihuban nila sa Grigo. Pero, sa pag-abot sa mga 400 kapin humanam sa Kristo sa langit, doon ay usa ka pare nga ilabihan ka laom og pagtuon languages, mga lingwahe. Pare, mayangan mo si Hieronimo na Santos, San Hieronimo. Kay bawa siya musultig musuhat og Hebrew, Aramaic, Alcaic, hibawa siya si Grigo. And the language of the church, lingua latina, kay bawa siya. So iyang gihuban gika sa Hebreo, Aramaic, Greek, gihubad niya sa Latina Vulgata. Nganong Latina Vulgata man? Kay kanang Latina Vulgata, mao na ang lingwahe ang linatin sa daghang mga panahon nga niadtong mga tuig mga 60 time of the emperors, mga Romano man, ilang dasig ang mga tao pagtuon og Latin na lingwa. Pero nasakpan sa mga makinanmanon nga ang Latina lahi sa ubang lingwahe. Dili mo usab. Many years to come, there is no change of the meaning and also the writing. Muna kay pinungdanon sa mo nang hingan sa niya dog lingua latina, lingua de la iglesia. Sa ito pagkanang Latin, nahimong lingwahe sa simbahan. Kaya tanang magpare, matog seminaryo mo, tuon ginagpito katuig o Latin. Nga naman, kay kapare nila magbitbit na silang libro. Kanang libro ha, Verbiare, pulos na ni natin. Pareha rin ko pinulungan nga gamito nato kadadlaw, batid kayo ta. Muna nga pare, ganyan ito, batid kayo. Kay 7 years or more studying Latin. Kunya na sa libraryo. Ang ilang pagampos, kadlawon, sa kamuntagon, udto, kapuno, gabi, breviaryo. Muna nga mo, ang mga pare, ganyan ito, karon nato, dakan namang kaimay mo in English. Kanihan to sila, may musulti o Latin, magkasabot pag yun, magkasuot pag yun. Nakaapil pa ko ng panahon na in my younger years, I studied at the seminary. So I studied Greek, Latin, personal na nagbasa-basa tao kanang Hebrew, kay lain na sila kay pagi sa pagsuwat. Pagsuwat nila gikas tuo, nariswa. Nga to gikan masuwa nga risto. So that is it. Nga naman, kay ang mga pare kaniya to tawgo na gani sa Santo Papa nga maobispo ka, doon na kay assignment nga tawgon nga muadto kas Vaticano. Wala yung pinulungan gamiton maong lingua latina. So doon ay
bugno sa mga tarungan, you cannot speak English or your own language in your country, but lingua latina. So mga pare, kanya itong may kayong muli natin, may sila mo quote o mga nganlan na ito, mga golden words from wisdom, pareha ng mga pinulungan nga linatin nga nickel frustra natura dei. Ninot kayo paminaw. Ang meaning na nothing is done by God without a purpose. Nickel prostra natura dei. So, muna nga, ang mga obispo, labi ng mga Pilnas Council, in English lang ilang gisulti, pero lingua latina. Pero nakuha na pag abot na sa international language, that is English. Murag naop na seminaryo, ang duty na lang unit sa Latina. Kinyanto sa mga panahon, straight 7 years, you study Latin. Nga katong book of philosophy nga among tunan, pulos Latina lingua. Pero igbasa ni mo na ginagagpito ka tuig, mura lang kagbasa in English. Kasabot ka. And that is it. So mo na nga, si San Jeronimo, bantugang linguist, gihuban niya sa, gikan sa Hebreo, Aramaic, Alcaic, niya, Grigo, gihuban niya sa Latina Vulgata. Yes, Martin Luther kay nakahunaw naman pagbiya sa Iglesia Katolika. Nakakuha siya Latina Vulgata, kopya, sinuat sa kamot. Mo tigidaan niya. Pagabot niya dito sa Germany, kay taga-German man na siya, nagdaan na siya siyang bagong formation. Reformation Church. Muna ka, kinahanglan sila Biblia. Yan, nagabantay si Martin Luther, nga pare ba siya, ipaw mo siya sa Latin, nagsuwat siya Biblia, gikan sa Latina Vulgata sa Katoliko. Busa nigon siya, we Protestants, we are indebted to the Catholic Church tremendously. Why? We do not have the Bible without the Catholic Church. Masabi din siya niya na, dako tag-utang buot sa Iglesia Katolika, kita mga Protestante, kaya tinuray pa, wag kita tayo Biblia, kunwa pang Iglesia Katolika. That comes from the mouth of Martin Luther. Anti-Catholic, pero iyang giila, nga utang buot sa mga Protestante ang Biblia. Nga naman, tulo ka buta. Kinsa may naghipo sa mga basahon nga balaan, daghan makaya na. Kaya na mambutang, kaya na taguwi watay kay bao. Pero ang kasimbahan kanya do, giharnes sa mga monks, mga pare nga naas monastery, uban pa nga mga pare nga naas gawas. So gitris nila, dakhan na kayong libro nga ilang gitanaw, surgahan na din yung libro, hay kay linabdagan ini, muna nagpuasa sila, nag-ampo kanunay. Ya, ang daang tugon, kapislibo, ang napili nila, 45 kabo. Sa bagong tugon, daghan sa kay mga apocryphal books. Ang napili nila 27 ka libro sa daang bagong tugon. So 45, dungakan og 27, 72. Mauro gina. Ya matod pa, sila ang naghipos, sila ang nagtranslate, o sila ang nagpadayag. Ngani 1454 ang unang nag-invento sa printing press nga produce og daghang libro mao si Johannes Gutenberg, German. Ang unang giprinta ni Johannes Gutenberg, Latina Vulgata, Bibles Katoliko. That is the story. We need to know nga ang simbahan dili makapadaan ini og way formation, inspiration, likewise propagation. Una nga dili ni ipasundayag ang libro di ta mag konsilyo nga obispo pa. So konsilyo ni siya 325 AD. Kulang pa gyud wala. Pakita na dito ipa-reviews mga tao. Ya sunod ang sa Hippo
393. Then Cartago, 397. Then sa Roma, tuig 405. Then abot pa yun ang Concilio Stento, 1540, 1545. So pagkadaghan dahil gigias Biblia, nga giukay, gi-review na, una pa ihatag sa kalibutan. Juan Martin Luther was so honored nga siya nakagunit sa Latina Vulgata kadtong original sinuwat og kamot gikan pa ni San Jeronimo ug iya kauban. So mo na nga we are indebted to the Catholic Church. Di ta mingon nga diha naman yung Biblia so pamatawong Iglesia Katolika dili na tinuod nga naman kay tago na sa uban. Ang kang Isaias gani di na makiti usa ka pang pangadunay lungag nya dahi batang labay-labay bato tagultol man dito gisaka niya tadyaw sus pagtan-aw niya basahon nga linukot iyang gidao giadto sa simbahan mao ang sinulat ni propeta Isaias. That is one of the examples nga gipangita gyud dito naglangob ang simbahan ana. Pero ang mga konsimbahan nga siya ay tag-iya sa Biblia. Ang tag-iya sa Biblia maong Diyos. Asa mabasa? Isaiah 34:16. Kasi pong Ginoo, doon ako'y basahon. Ako'y nagsuwat. Way usang nakulang niini. Basaha. Huwag ang mutigom niini ang Espiritu Santo. Oh, mara ka nang mutigom ni Espiritu Santo, the Holy Spirit through the church. Mao na ato ikatubag niya naman si Dong Ryan ato din mapinaon. Mayong gabi, Brad Sok, ug mayong gabi sa mga naminaw karon. Akong unang pangutan-an Brad is kanang anong moagi ba man tag kuan Brad kamatayon diri sa kalibutan Brad niya nang kuan kanang anong kanang dili kanang ganong dili na lang data ibutang sa kanang diretso sa langit Brad ba para dili na magig kamatayon diri sa kalibutan. Okay, ako ikaduhang pangutan ba is kanang anong gitugutan mas Ginoo nga kuan hilabtan ta sa iyang mga binuhat nga mga yawa Brad na di na to makitaan Brad ba niya kita dito ka boss Brad dili na to makitaan niya usabot sila ka mga espiritu nga kuan gi hold diri sa kalibutan mora na Brad so Na may tungod sa kamatayon nasuwat gina nasa Roma 5:12 ang tanan mga matay tungod kay ang tanan nakasala ang hinungdan sa kamatayon mong sala. Mora ka kinsa mang tawanang wa mamatay. Namatay ang tanan, no? Doon ay duha nga gipahibawas Ginoo si Inok. Nga matod pa si Inok usa ka maagop nga tao. Bisan pag bugal-bugalan, labay og bato, di gyud siya masuko. Maagop siya, meekness. Og matod pa na himuot ang Ginoo siyang pagka kadili masukanon, gi da siya sa kalit nga panganod ug gida sa kaitasan wa muagi kamatayon. Nana sa Genesis 5:24. Kaya ang ikaduha sa 12 si Elias nga gikunsanan og usa ka karwahe giguyod sa kabayong dunay pako gipasaka siya pasakay ug gidaa nga sa kaitasan. Sa duha ra ka tawo moagi kamatayon sumala sa kasulatan no sumala na sa kasulatan. So mo na nga kitang tanan mga matay gyud kaya nasuhat man ang mahal nga birhen namatay dili tungod kay siya makasasala. Si Jesus namatay dili tungod kay siya makasala. Pamayad sa sala. Kaya ambitan sa mahal nga birhen ng kamatayon siyang anak nga wagay siya o sa dili mahimo nga magpabilin siyang buhi masig maingon niyang mga tao nga labaw gis Birhen Maria kay ni Kristo na kay wagin mamatay. Busa namatay sa Birhen Maria.
Pero nabanhaw, gipasaka sa langit. Si Jesus nabanhaw. Wala nga ang kamatayon, mao gina ang gialsa nga sangputanan tungod sa sala niya danog iba ug sa sala sa kalibutan. Ug kita mabuhi pag-usap. Nasa 1 Timoteo 5:6, ang taong magpatuyang sa sala, patay na, samtang buhi pa. Masabot, nabugto ang iyang kadugtungan sa Ginoo. Muna kung kita maghinulsol, sumala sa Ezekiel 12:27, 28, ang usa ka tawo nga makasasala parehag namatay. Pero kung maghinulsol siya, nabuhi siya pag-usap. Muna the life, the new life is the new bagong kinabuhi. Bagong kinabuhi. Muna sa dili tungod kay dili ta mamatay. Kunya may tungod si kaduhang pangutana nga ang yawa di man na to makita niya gitambog pagingon sa impierno, di kita kalupigin kay di ko na makita niya gamanan pa kay tao. Ang tubag na sa libro ni James, Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2. Nga ang tao nga niya sa kalibutan, dili makalikay, pagasuwayon siya. Aron makita sa Ginoo sa pagsukod, kung kita buutan o matinumanon bata sa sugo sa Ginoo o malapason bata siyang sugo. So there must be temptations, there must be trials. Ug ang muhimo sa temptation, maong yawa. Sa tubang yawa, doon na rule. Tintalon ta, aron masukod sa Ginoo, buutan ginintaman na kay siksawang tintal sa yawa, sangpit na gyapon ako. So, mao nang rule sa yawa. To test, to try, to tempt, pagtintal na to, aron mahibawan si Ginoo sukol bata siyawa. O niya si Brad Ray atong pinangga kay sa Kingly Apostolate. May gabi Brad Sok ug may gabi sa nagtanaw karon og naminaw karon Brad Sok sa atong programa sa DYRF. Brad Sok na ipangutana sa online ako lang basahon. Pero before ana Brad Sok ato sa ni greet si Brother Alejandro Purka, si Sister Estela Rodriguez, puro ni sila nagkuan Brad Sok na naglantaw karon sa atong programa, og si Brother Ignacio Cabanyero nga naapa sa Australia karon Brad Sok, nagtan-aw pod siya. Yes Brad Sok. Oh, nay nagtan-aw ron nato sa Australia og sa uban pang lugar for sure Brad Sok. O ang pangutana ni Brother Iliboy Dikdikan Brad Sok, mao nga ngano kunong nahimo mang haliging asin kaning asawa ni Lot, nganong dili man bato mo nay primero Brad Sok. Unya ang ikaduha Brad Sok, akong pangutana kabahin bitaw sa Mount Zion Brad Sok sa Israel, nga mo ni bukid nga adto himuon sa mga Israelita ang ilang pag worship sa Ginoo. Naapa ba ni siya karon Brad Sok kaning Zion, ug mo pa ba gihapoy purpose aning bukira dito pa ba gihapon nila buhaton ang mga mataas nga tag-as nga form of worship nila dito? Unya kabahin sa ato ang pagka-Kristiyano Brad Sok, unsa may mahug nga Zion ato Brad Sok, o unsa may ganing form of worship nga hataas pod na nga atong gihimo Brad Sok? Sa akong hibaw-an, mao man ni ang misa Brad Sok, pero naabay prophecy ani sa Old Testament nga nagtumbok sa misa nga mo'y atong mahimo karong halad nga mataas ngadto sa Ginoo. Mora ni mga pangutana Brad Sok. Salamat. Salamat kay dong Real Pao sa imong matulunanon o maukiton nga pangutana alang sa kaigsunan nato nga mga kakabot sad sa mga kaulugan. Niya si kining Alejandro Purka mo ni si John Purka. Niya si Iliboy Dikdikan, Catholic faith defender na siya. Si Alejandro Purka. Niya nga naman nga
ang naitabo ni sawa ni Lot, ingon mo kung Ginoo, layas mo. Kay magpauwan ko kayo, pero way maglingi-lingi ha. Lingi man ang asawa. Yan ay mong asin. Nganong, wa man mahimong bato. Kay pahibaw sa Ginoo nga there must be a miracle happen. Kay kanang asin, basta tuwa nag tubig, hilis yun na. Pero hangtod karon matod pa sa mga historian, kanang na purma og tao, asin gyapon. Pero matunaw kay bato, mingon ta natural ikini mo sa bato kay sigbubuan pa ng tubig. That is a miraculous promise of the Lord. Why this woman was transformed into salt, asin. Ano pagpaybaw nga kinahanglan tumanon ginato ang gisulti sa Ginoo, yang kondisyon, go, escape from the rain of fire. Uwans kayo. Nobody will turn his face back. Why mulingi man. Manya ikaduha, ang Zion. Nakadto man ko sa Israel, sa akong kakabus doon na amigo na ko nga, adto lang so kay mag-recruit mong mi. Ka-recruit mi mga 40 kabuk mo ato sa kinihulilan, usa ni nima, free. Muna ikaw ning usa. Okay, wakay gasto. Pero gastuhan niya po ko nila sa mga uban pang mga kinanglan sa panaw. Si Brad Lito Barino. Salamat ko niya. Dito ko, kantong pagka buntag dito na sa Israel proper, nabling bitana, puting bugnawa, way uwan. Puting bugnawa, tanaw na ko dito, doon na may puti yung kayo, pero layo na kayo. So nagkatanaw ko sa mga, dati Zion. Bukid sa Sion. Nga katong sa karaang panahon mo ni lubnganan sa mga hari. Niya mo sa ni ang gilan nila nga the place to worship God. The place of somewhat very extraordinary mountain. Nga makita ni mo bisig layo pa. Yang kabugnaw mo'y labing ulahi nga mo dailos ang ilo nga nag-uwan diya kaniya. Dugay kay mahilis. Mura mahilis na ng uban ang mga yelo, pero katong sayon o pag yun. So, memorable kay na sa mga Israelitas ng mga talamdon sa pagtuo sa Diyos ni Yahweh. So that is also one of the places which is called holy place to worship God, Yahweh. Kana siya. Nya mo sa na lubnganan sa mga hari. O sa daghang mo na diya, agig pagtamod sa kingly people nga na diya. Nya ikaduha, yes, napagyapon ni karon ng sayon. Nya unsa may atong usa ka worship nga labing bililhon og hinungdanon para nato nga gigasas Ginoo. Na tubag nimo Brad Ray, the mass. Ang misa, nga Brad Ray. Ay misa gyud dunay mitabo. Unsa may mitabo? Human sa konsagrasyon ang paan mahimong iyong lawas si Kristo. Ang bino mahimong iyang dugo. Unya gingon ni Kristo, doon siya gisulti sa mga apostoles. Nga done, to be done. And this is a mark of the true church. Ngayon siya, do this in memory of me. As often as you do this, you do remember my death. Why death? Because death is the absolute sign and greatest mark of Christ's love for us, dying on the cross but still alive. Muna nga, kanang misa yun, do this in memory of me. Doon na bagoy tinhuan sa kalibutan, nga naghimo niya na pagmisa nga, gisugo sa Ginoo nga panog bino, may mong lawas ng dugo ni Kristo. Natol. Doon na nagsunod-sunod, pero dili balido. Only the Catholic Church. Kaya nga itong pare, ordained man. Bosa, naa niya ang power. Wasuban. Muna nga, naa niya ang gibilin sa Ginong irinsya na to pagpanigurs ng kaluwasan. Nga naman, doon ay gisulti Ginoo, kinsa katumukaon sa kungunod, ako naasod kaniya. Kinsa tuminom sa kong dugo, ako na kaniya. Doon na siya kinabuhing ulay katapusan.
banhawon ko sa katapusang mga adlaw. Kuno na siya kaaway nga dautan, ako makigharong sa mong kaaway. Tiyo mo na. Mo na nga, misa gyud. Mo na, Brad Ray nga ito ikatubag niya, yabdan matas palahon nato ato sa mga pasalamat. Doon ay nadawat ni Mayor Samsam Gulyas nga bagong award. Ang award nga tagsaon ra kayo. Ang atong mayor nakadawat og mga daghang award tungod sa iyang paniguha nga mapaabot gyud ang mga panabang para sa magabus nga nagkinahanglan pagkayo. Samsam Gulyas. Nayadawat yang Asia Pacific Luminar Awards, Youth Care Development Awards, the Seal of Good Governance of Money Experience in Proper. So, daghan siyang mga award nga nadawat. Samsam Gulyas. Niya gibuligan sa siyang asawa, Honorable Ria Aquino Gulyas sa First District, nga kanang unom ka LGUs, iya kinang duaon o mga proyekto nga gikas sa kauluhan sa Congress, madani niya i-apply na yun sa mga kabataan na kinahanglan, mga tigulang o mga buhat sa kaluoy o buhat panginabuhi. Congresswoman Ria Aquino Gulyas. Niya gibuligan sa si Mayor Samsam Guligan ni Vice Mayor Choi Fernandez Asnar. Pabot sa niya ang mga tabang nga to sa 22 ka mga barangay. Rayon ang mga konsyales nga nagduyog, naghiusa sa mga resolusyon, ordinances nga makatabang sa Mayor. Kining musunod nga mga councilor, Digol Gulyas, Maning Gabriana, Rodi Cabigas, Danilo Caballero, Ferdi Rabaya, Dexteris Daan, Gail Restauro, Tony Rocky Bass, o si Alito Macaltos, si Kunsyal EBC, Sister Fib, o si Kunsyal, si Pina Kunsyal nga silingan ni Dungaling, Konsyal, EBC, o si John Restauro, o si Fee Ilanan. Kini ang hugpong sa mga servant of the people. Ato sang greeting ni Sister Fee Barino, Brad Lito Barino, Brad Sulping Algiri, kauban siyang kapikas, nga matinabangon kayo, o Emily Albano, Emily Cabrera, o sa mga Catholic Faith Defenders. Cebu Original.